Naghanap kayo. Anong oras? Guwapo kayo mo, driver! Ah? Yan, makita mo katantanan, no? Huwag man yung mag-adjust tong adjust chuchu. I'm talking wow, wow, cause you gotta keep up with me. I got some young energy. Oh, Nan! Pero mo nag-apon! Looking! I'm talking. Ako, kaayo siya. Hi! Magpalit kong pag-uday nga ka nang maigo dyan na itong mga... Ha, sorry kayo, Kane. My God! Wala siya matingala! Go, Maika! Among messenger. Hinahinay na pala magin. Si Marika. Ay, tinat na ka. Bibigay na. Nila. Siksi kita naman, oh. Gi-check niya daan. Gupaha sa mamiga. Dara, kailan taon na ina na o? Ding. Yan, gi-check daan. Ano wala? Gupahas buwang, ay! Mustiga sa buwang na nun. Dara, kailan taon kay Bayi kay siya ba niya? Inana yung taon. Ang dala. Mahalag naghuot. Basta mahalag. Mo gali. Ambak ka. Ayaw po doon akong mga Balik, balik, sagit. Manifesting! Wala sa talan! Uy! Dali, likod mo! Likod mo!
Basta dun second year rep. Ay, third year rep. Sige, ako na. Baby Mark. Dapat i-views and Hi, sa akong vlog, guys. Hi guys, welcome to my vlog. Nagkaliso na yun si nanay. Kaluoy. May idea dito Ano, grasya? Ano, magmutana, madagay ko, ano, style? Hi, guys.